Hello best friend, maayong adlaw. Kumusta? Naami karon din sa among kamugalangan friend og ipaihaw niya ni iyang hiniktan nga manok para makahigop lang may ganang init nga sabaw friend. Nya isubang nato ni mga itoy nga mga cute kayo. Hoy. Ayaw oy. Human himulbula ng manok friend, matik tataron na dayon nato na niya kay hait pa man niya tong ipon na niyang kung gipanggamit nga kutsilyo. Palaban na gaytag sundang wa nagyapon mukhang kuha na karne ay. Pero natadtad amang gyapon, naghaling na ko da friend, tak-ang na ako na pinakadakong kawa na mo diri Kaysa buwan na to ni Tagaliog ron friend. Ano to? Ko plato ko. There go. Ano naman? Mana eh? Timplahan na pina-estetik. Si Iko wala pina-estetik. Sino ka ulo nila? Gano guwan sa pun. Wag. Yaw sa karahay. Pero angat pero. Ito nga. Kana? Best friend no, kana best friend no. Okay kay best friend ng mga best friend. Okay kaya. Pwede ako magkuha. Asa? Palunga, cellphone. Bye-bye. Kutsara boy. Bilang manok bay. Kuha mo kutsara dito. Bye, Kujek. Aun. Yaw ang dili mo mag. No, ano? Ako dira. Nego di mata. Sabaw. Ay susudan. Ato no. Kanon. Kaon. Sabay gamay ka. Ikaw ka magsabaw kay buslot. Gamay lang ani. Ha? Gusto ko. Sex. Sex trillion. Pwede na ito. Kabayan.